Nagkrisis ang kinabuhi ni Propeta Elias. Nagkrisis pod ang kinabuhi sa mga Israelita atong panahona. Gisgutan sa atong unang pagbasa. Dili lang krisis sa pagkaon, kay nag-famine man to sila, wa naman muuwan. Krisis pagyud sa relasyon, kay nag-away Elias, batok, hari, o mga propeta sa hari. Ang atong nasod karon nagkrisis pod. Dili lang krisis sa pagkaon, nga ni arabay El Niño sad, unya krisis pod sa relasyon. Nag-away sad ang ato mga leaders, labi na gyud sa gobyerno. Lingiyay mo tupad, inawa ka magkrisis. Nawa nagkrisis. Krisis? Problema? Punan pagyod nining linog nya iguman an isang init nga taas, musod sad ang kusog nga mga bagyo, wa sa takibaw unsa na say mga damages nga moabot. Ni apay atong inflation sa atong ekonomiya nga momahal og maayo atong palitonon. Ni apay utang nato karon nga nilubo nagmaayo, niabot nag mga 19 trillion, wa pay siguro mo 20 trillion na ni karong tuiga. Galisod gani tagbayad atong 6 trillion, ni gumbol gani ang mga tao nga paghumas termino ni anhing naman former President Duterte tungod sa COVID-19, tungod sa kadtong mga ubang mga dagkong hitabo sa atong nasod o sa kalibutan, napunan og lana another 6 dewa mapunig 6 trillion, mga 4 trillion, iabot og 12 trillion ang atong utang pag naog ni President Duterte. Sugod 2022 hangtod karon 19 trillion na. Unsaon na nato nga nipaspas naman ang pag-increase ug punan pagyud aning mga kwartang gipangawat sa graft and corruption sa atong nasod nga naasas mga trillions, labing menos mga 2 trillions ang nawa sad nato sa kawat. Ni increase ang utang, niya ang giutang imbes mabayran, gikawatan pagyud ang inutang. Nya why project, why mga infrastructures. Nya nangalusno ang infrastructures nato karon sa linog. Nangaguba ang mga classroom sa eskwelahan. 65,000 kuno ang kuwang nga mga classrooms. Nya 22 classrooms ra ang nabuhat last year. Karong tuiga pila ka kabuk classroom ang mabuhat. Nya trillions gihapon ang mawa. Kining maong mga krisis sa atong kalibutan o sa atong nasod o sa atong kinabuhi, unsaon man ni nato pagsulbad? Linya imong tupad. Ning namusulbad ka? Inasulbaro nimo ni? Masulbad ba ni pinaagi sa pag-divide sa atong Senate nga duha na kabuk ang atong Senado? Ang Senado nga nagsigig claim nga nagsunod sila sa konstitusyon nato o sa Senate rule, o ang Senado nga nagsunod lang sa ilang gusto. Masulbad ka ni pinaagi sa pagpa-impeach sa Vice Presidente nga maogi ipamugos nga bisan kunog nagduha na kabuk Senado, bisag wa nay klaro ng ilang relasyon diya sa Senado, ituloy gyud ang impeachment. Imbis sulbaron ang nagkabangi, ang impeachment yun ituloy. Solusyon ka na nining mga kalisdanan na atong atubang. Solusyon ka ha sa atong kalisdanan ang pagpriso gyud ngadto sa ICC ni Senador Bato de la Rosa, nya sundan kuno na ni Bongo, sundan paginam matud pa bumabaha kuno ang mga ICC warrants. Masulbad ni sa ICC pinaagi sa pagpriso sa atong mga officers, national officers ngadto sa ilang prisuhan sa dahig. Masulbad ang atong krisis. Sakto ka na nga mga solusyon.
Mamalandong ta isip mga Filipinos, isip mga magtotoo. Mao ba na ang solusyon? Kung magtan-aw ta sa gibuhat ni Propeta Elias o sa mga taong gigamit sa Ginoo mga igsoon, ang Ginoo wa gyud mo gamit og mga taong dungganan o kwartahan aron mo sulbad sa krisis sa kinabuhi ni Propeta Elias. Una, ang nisulbad o nihatag niyag pagkaon mao ang mga uwak. Ang gigamit sa Ginoo mga uwak. Ingna ko no, imong tupad, ingna gusto ka mahimong uwak. Mo'y gigamit sa kinabuhi ni San Roque, sa dihang nagkrisis ang kinabuhi ni San Roque. Wa na siya pagkaon, masakiton pagyod. Ang gigamit sa Ginoo ang iro. Dili ang tag-iyas iro nga dato, ang iro mo'y gigamit. Nilingi ana sa dimong tupad, ingna og dili uwak, iro na lang. Gusto ka? Karon nahubas naman tong sapa nga gitaguan ni kana ganing katong duol sa gitaguan ni Propeta Elias, di naman siya kainom, mamatay naman siya sa kauhaw. Ingon na sang Ginoo, halalakaw ngadto sa saripta. Ang gigamit na sa Ginoo, ang biyuda na sad nga wa gyud hapit na gyud makaon. Ang perting pobriha, di wa mo ingon ang Ginoo, to may dato dito daghan pa man tong pagkaon, dito dangop ako tong hangyoon. Didto si Elias gipadala sa Ginoo sa biyuda nga ang iya na lang harina o ang iyang lana katapusan na lang luto ighuman ato mga matay na sila sa iyang bugtong anak. Pero mao gigamit sa Ginoo nga adto mangayo si Propeta Elias. Unsa man di ay ang solusyon sa atong kahimtang karon nga kalibutanon og nasudnon og personal. Labi na din sa atong parokya, ni aman sa tay daghang project dinhi. Di ba? Nga atong bell tower, sige tagpadayog trabaho, bisag wa tay kwarta. Atong adoration chapel, sige hangin natong trabaho, bisag wa tay kwarta. Ang atong bag-ong CR, atong padayonog trabaho, bahala nagway kwarta. Kana dihang atong buta pumero, padayono natong trabaho, kay hazard na kay na bisag way kwarta. O kung mahimo ngatong lingkuranan ato ning ilisan, bahalag way kwarta. Ana, unsaman? Okay mo dili? Kinsa may gamiton sa Ginoo pagsulbad sa atong mga problema? Dili ang kwartahan, dili ang gamhanan. Kay ngato rong gamhanan kayo atong presidente, murag wa nay pakabana. Wa niya sulbara ang panagbangi sa Senado, wa siya gikatampo, ni panig hinuon siya sa usa ka bahin. Division ang labas. Kay didto man siya ni panig sa nagsalig lang sa ilang kaugalingong interpretasyon, wa magsalig sa konstitusyon sa Pilipinas o sa kaniniang rule sa Senado. Ang grupo nila ni Senador Cayetano o uban pang mga kauban nagsigig kupot sa atong konstitusyon o sa atong ilang Senate role. Pero ang pikas dili makakupot sa atong konstitusyon o Senate role. Tuwa sila ni kupot sa katong murag gibasihan nila mga 1935 pa o 1940s nga desisyon pero dili konstitusyon. Sa ato pa dili pa to doktrina sa balaod. Mao na siya ang gipanigan sa atong Malacañang. Divided ta, mga gamhanan kay na sila diha. Senador gamhanan, ang mga congressmen nato, mga gamhanan sa kay na sila. Makapa-impeach na sila. Unsa man sa ilang focus karon, impeachment. Dili gyapon magamit sa Ginoo pagsulbad sa atong mga gihisgutang mga problema. Kinsa may gamitos Ginoo, sama sa uwak, sama sa iro, sama sa byuda, kadtong mga tao na kamaong manghatag.
ang taong manggihatagon maoy gamiton sa Ginoo. Dili manggihatagon og dautan kanang manghatag sa iyang mga maayong butang. Lingay mo tupad ing na kay 200 sa inyo. Ing na ba? Kamong mga online parishioners na amoy 200 ihatag dinhi sa atong simbahan. Ako na-touch gani ko ni kanang naang vlogger na general tungod kay ang mga 18 Marines gi-accuse man to nga nakadawat kunog paldo-paldo nga tag 5 million kada usa. Nya ni testimonya ang mga Marines nga lisod magani mig pa-ospital sa akong pamilya nga nasakit, matay gani ang akong sa to inahan din ito amang gani may kabayad sa lungon, nagtampo-tampo naman lang ni ana nya ning raise og funds kana si General Makanas ba na sa kana nas vlogger kuan lang 2 days man lang tingali nakadawat siya og 100 mga 20,000 kapin gikan sa mga tao nga nanghatag na ay tag 5 pesos 1 kanang 10 pesos 50 pesos ngadto sa iyang GCash nga gipakita og niabot dayon aning amount ta iya dayon gideposito sa bank accounts nga maoy makaabot ngadto sa mga 18 Marines. Manggihatagon sad ang atong mga 18 Marines. Pobre sila, wa na sila'y trabaho, pero gihatag nila ang kamatuoran nga naa ilang gihuptan. The truth in them. Unsa pag ilang gihatag, the courage, ang kaisog nga barugan ang kamatuoran, bahala nagniay hulga, mapriso mo, pamatyon mo, i-persecute mo sa mga taong inyong gipanghinganlan. Suna bago ganay lang gipanghinganlan, mga Romualdez, Vicente Soto, Trillanes, ICC, Sandro Marcos, ug daghan pa ilang gipanghinganlan, Laila de Lima, kada yung ditso gid ba, tinuod ba nigdili? Kinahanglang susihon kay og bakak priso tanan. Unya sad og dili sad bakak masuko sad to mga Erwin Tulfo ngenana ilang gipanghinganlan masuko sad na karon gani pailan sila daghang kaso pero manggihatagon sila. Linya sa limong tupad kay murag nagtugtog na na musugot ka maliwat ka sa 18 Marines musugot ka nga maliwat ka sa byuda. Mao ni atong problema. Ang nasod nato naay trillions of money, pero gikumkum ang dakong porsyon niini sa mga dili mosunod sa Ginoo, mga taong hakog, mga taong dao, mga taong walay katagbawan sa kwarta, sa gahom ug sa dungog ug sa bisyo. Walay katagbawan. Subo palandongon nga atong kapwa Pilipino, daog-daogon sa kapwa Pilipino nga nagdaog-daog taliwa sa atong krisis nga giatubang. Karon gani na inahitabo sa Davao nalusno sama sa nahitabo nato dinhi dias Bugong na asay na kon wa pa ta kahibaw amot nahibaw na ba mo pilay casualty ana nanginahanglan na sa tagpanghatag pero maghuwat kitag naay malusno maghuwat kitag naay linog maghuwat kitag naay bagyo una pa ta manghatag kinahanglan yung naay mga matay una pa ta manghatag naay mabanlas sa baha una pa ta manghatag pero guwap ay baha maghimo ta ghost flood control maghimo ta og substandard flood control unya ini kabaha na manghatag na ta una-una ka na ninyo ay mga politicians wa mo maluoy sa atong nasod mga senador kamong naas Congress perti na mong hago og butar ninyo perti na mong hago og bayad og buhis hapit ta nang
gihimo nato, gipalit nato, gikaon nato, gigamit nato, gibuhisan, nya inyo lang himuon ang mga ingon ana. Maluoy sa kamoy. May pang-uwak ninyo. Mas maayo pang biyuda ninyo. Mas may pang iro ninyo. Mas masahol pa mo iro. Di ba? Musugot mo nga mas maayo pang uwak ninyo. Mas may pa ninyong biyuda. Mo na matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, mahimo gid unta mong asin sa katawhan. Mahimo gid ta mong kahayag sa katawhan. Unsa maning asin magsulbad sa mga kasakit. Unsa maning kahayag maghatag og kamatuoran. Truth ang atong gikinahanglan karon. Sa nilang mga politicians, unsa may truth, kanusa sila mahimong truthful, mahimo silang transparent and responsible leaders. Magsunod yun sa atong Philippine Constitution ug sa atong mga balaod. Dili mo bend the law. Dili mo ignore the law. Mao na untay gusto sa Ginoo. Aron mahimo silang kahayag sa Pilipinas. Kinsa maroy tan-awon lang nato naghatag og gamayng pagkaasin o pagkakahayag sa Pilipinas. Marcos Group, Duterte's Group. Pamalandong ay nalaghinganli. Nya mao nay atong suportahan. Kinsa Manila ang kusog kaayong manghatag og tabang og kwarta padung sa mga kabos, Marcos Group o Duterte's Group. Nya balihon nato, kinsa sa nila ang hakog kay kwarta, hakog kay dungog, Marcos Group, Duterte's Group. Kana ato nang pamalandungan. Kay usahay sige lang tagsaway tungod kay wa ta kauyon, pero di ta mamalandong in relation to God's way, to the way of the truth. Muna sa atong unang pagbasa, gipakita dinhi nga ang gigamit sa Ginoo sa ako nang gikaingon, ang dili gyud gamiton sa kalibutan, ang mga kabus og tibawa. Pero mao nay gamiton sa Ginoo. Muna sa atong kakabos, kita mga parishioners dinhi, kabos kay ta, gani pag-abot nato dinhi, pag-abot nako, luoy kay ni atong simbahan. Karon tan-awa unsa nay naong? Ni arang-arang na ba o ni bati? Kusga. Tungod ni kay manggihatagon mo. Nya ang atong palibot dire sa pag-abot nato, mura nig lasang, lapok pagyud kaayo, murag lunangan inig-uwan niya mag-agiag mga sakyanan, murag lunangas kabaw, pating lapok. Karon ni arang-arang ba o wa na? Ni arang-arang. Mao na tungod na sa inyong pagkamanggihatagon. Pero mga pobrita, dili ta mga malita-malitag kwarta. Ato bulsa-bulsa lang gani, empty pa. Samot nagmalita. Pero nakahimo ta ani, congratulations. So pakpakan nato ang tanang nag-contribute nato dinhi. Praise the Lord. Ang pangutana mo padayon pa dili na. Kana mo ay mga murasan mo og 18 Marines, courageous kayo, no? The brave 18. Nya ang ato sang brave 12 sa Senado kay usa ni layat na mas pikas. Brave 13 man tato sila. Brave 12 na lang ambot og brave bagyog na sila, pero ila na sana. Ana no? Ato sana silang sundon. Ang ato sang mga brave nga mga congressmen naa say brave diha. Gani gipang taktak na ron ang uban, gipang kuana pansana suspenso na tungod sa ilang pagkaisog nga mutug-an sa ilang kamatuoran. Ato sang sundon. Ang ato sa mga brave nga mga pari, mga obispo, mga kardinal, ato sang sundon. Og ang brave nato nga mga parishioners, no? Ina isog ka. Isog. Og unsa man ang kaisog sa Ginoo, kanang dili ka mahadlok nga moangkon og mosangyaw sa kamatuoran. The truth will set us free. Masulbad rin ang atong problema. Tingali,
Posible kita mo ay makasulbad basta magpagamit tas Ginoo. Posible sad nga laing tao ang makasulbad. Human na nato, human sa atong generation kay mga daw man kaita mo grabe gini. Hangtod yun malusno ni Samas Jollibee dito sa Davao ba to, malusno sa ning atong nasod. Kung magpadayon ta nga mag-divide matud pa ni Kristo, kung magunay og away ang usa ka pamilya, malusno. Kung ang usa ka nasod magunay og away, malusno. Mo na ayaw ninyo itugot mga leaders o kita sang mga katawhan nga magpadayon ning atong away, politikanhon og uban pa. Aron di ta malusno. Kanang magsigig pakig-away, kanang mga tao nga dili mo sunod sa atong Philippine Constitution o sa atong mga balao diha nga standard laws, doktrina sa atong legal system, mauna sila naningkamot paglusno sa atong nasod. Ato na silang iit sa puwira, kitang mga katawhan, di na nato suportahan. Aron nga manindot ang atong nasod. Di ta magpadaan ng kwarta, kanang mga kwartahan, kanang mga gamhanan kunuhay. Nga naman, kay di lagi gamiton sa Ginoo ang mga dawo nga gamhanan o mga dawo nga kwartahan, di na gamiton sa Ginoo ang mogamit ana ang yawa. Mauna ang nakapalisod karon sa atong nasod ang mga kwartahan o mga gamhanan. Kinsay nakabungkag sa atong soberenya nga gisudlan lang tas ICC, warrant of arrest dayon. Kinsa man ana? Ang mga kwartahan, magpakyaw pamangganig private plane para sakyan sa ilang gidakop. Lisod mga islag hatag o pagkaon anang mga piniriso diha, kita magsigig feeding ana diyang atong piniriso, pero makapakyaw sila og private plane para ipada ngadto dahig ang ilang dinakop. Ingon ana sila kawaldas mo gasto diin ka atong kwartaha gikan. Kamo na lay pamalandong. Ang Ginoo mo gamit sa mga manggihatagon. Na unsaon man ninyo paghatag sa inyong mga donations dinhi sa atong parokya? Una, diha sa atong mga lamisas gawas o sa opisina. Ikaduha, anang daghan rong na maligya nato raffle tickets. Nagsuroy-suroy sa mga eskwelahan, opisina o sa inyong mga kasilinganan. Paliti lang sana ninyo. Unya, dayon sa atong GCash accounts, bank accounts, o pwede sad kwarta padala. Tanawa lang ni as atong ganing screen ni adinhi ang mga information ay lang mo gamit og wa dinhi. O pwede sad sige mog support, view, like, share, subscribe sa akong YouTube channel kay ang YouTube muhatag gina natog share sa ilang income sa atong mga vlog. Kaluis Ginoo uban sa inyong pagtabang. Daghan-daghan man tag mga subscribers ni abot naman nig 293,000 o magsige lang gid mo og tan-aw nya share gawas nga makapadan-ag tas atong kahayag sa kamatuoran og sa pulong sa Ginoo ngadto sa daghang mga tao pinagi sa inyong pag-share maka-income sa tado na sa tay share sa income mga magamit nato para gyapon sa atong parokya ug para sa ubang nanginahanglan. Mga igsuon, ang pagkamanggihatagon o pagkadyusnon maoy makapasulbad sa daghang problema sa kalibutan. Mawa na ganing atong pagkamanggihatagon, malusno gid ta samas mga nalusno ron sa linog, sa baha ug uban pa. Tungod aning mga yawa ug mga yawanon nga miatake nagmaayo sa kalibutan labi na sa atong nasod. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna bahala nagmamatay ko, manghatag yun ko. Sige na. Bahala nagmamatay ko. Total tiwasono naman sa manghatag yun ko. Sige. Ito na ta.